katog na. Kalbaan na ganiha. Uy, kaya maraming nagsalimuang pag mag-opera. Ipek detos. Anesthesia. So guys, mana si Zaag nakuha sa operasyon ni Papa Gabriel kana. Gallstone. Kani si Zaag. So ganin. Kari may gallbladder. And kari mana appendix. Ini guys, ya. Mana si Zaag. Oh. Kalau Ginoo natangtang na gadin taon, wala magsuog ijang tijan katog na. A few moments later. Guys, dami sintir. Pa-admit na sa Papa Gabriel kaya di naman niya makayag sakit. Hindi na mag-utang-utang sa sakit. Luspad naman. Huwag pa mis referral dari sintir naman guys. Ang lispad naman siya ini ko sakit. Anong sa gunong sakit at dani. Ang dani silang kilid. Huwag pa mis referral dari sa mga center. Mazo nang di malangan iniguan. Pa-admit. Ganiha pag inom ni guys sa pag inom ni para pawas ngut-ngut. Di naman nun sa kaginawa. Naglok naman nun po sa hugot kuno kadto isang tijan ang kapunga sa katulid mo lingkod sige rag-akbo ra dyan siya ang huwag pa mis referral daring Diyos ko Lord dahil na mis ambulansya guys padung na midon Emilio padmis na may pa-admit sa Papa Gabriel kaya nandiyan na dyan sa kitas isang mati sa kagwantas na sakit kung na meron ni Emilio Titra ko sa guys, sinikabot na mas doon Emilio. Doon na mas doon Emilio guys. Ano ba? Kaya rin mo naman. Lakap. Kaya rin mo mabak. Diyan naman doon Emilio guys. Pabot pa rin po ang admit. Diyan pa misgawa sa doon Emilio guys. Kami kasud kaya naghuwat pa yung tao. May tao dari. Para ma-admit na sa Papa Gabriel. Okay. Diyos ko Lord. Akbar ada na. Okay. A few moments later. Ito mas Papa Gabriel. Dahil na guys, i-express Papa Gabriel. I-extrahan siya una. Kara ka diha? Kara kong gawsa. Yes, naman nag-x-ray. Guys, impalit na ko og diaper ni Papa Gabriel. So, operahan si Papa Gabriel guys. Operahan si siya. Kanay jay appendicitis. Appendix. Ito na si Papa Gabriel guys. Operahan. Grabe naman nagizahang kuan. Magday ito siyang arang nakazukaluspad ini. Hindi sakit. Grabe naman di ay.
Hikam nga na sige namin sa pingit kaya masakita ka ajo. Ito nag-operahan na siya nasun. Ang puong taon ko na rin. Sabangin taon ko na sa kampo nga ma-okay na siya. Ano ko Lord. Diba kung di mo itasagdas Ginoo guys. Tugyan hatanan kay tasan siya na mantigo. Ako dahil naghuwat guys na res gawas sa operating room. Galag to. Yes, Lord. Last days na sa gabi eh. Last days imidya na sa gabi eh. So, nga hindi magbantay ug kuan guys nga nini nay kuan ba no kulit tama bawo ang dali ka just oras alas 10 naman dai ay alas 10:30 kaya abot mi dari alas 5 kapin gi kuan sa dajon operahan siya ang tugay ra kay Nadi sa kaihi. Napunga ka jo isang tijan. Kaluoy ka jo. Siping it sa kasakit. Diyos ko Lord, ikaw na ipahala Lord. Ibaw kong di mining mapasagdan. Sa matas pa pag-Gabriel. Ibaw kong ipasagdas pa pag-Gabriel sa itastaan guys. Dari. Kung ikaw. Stay strong ako na ni guys. Kaya lagi ni Kazo. Kilba Kazo guys. Kilbaan ko. Ako may kilbaag Mazo. Kilba Kazo. Operahan sa isang appendicitis. Appendix. Kalit ra jud Kazo guys. Kung razag kakalit ka kay pag alas 4 kadlawon pagbako din siya pangihi pagbalik sa igdaanan mo ana pingit mas kasakit hantod buntag hantod ning abot ug hapon naka-decide man din siya na din decide nga magpa-admit na ris hospital pag abot dari gi check siya ikuan nagdari siyang mga dani siyang tijan so pagkuan pas doktor nas right side dari dapit sa ibabos kuan nga na tuslok nga na inikuan ra masakita Kazo mo to pagka kuan guys nakita nila nga appendix dun ang appendicitis ito ang ikirahas pa pag-Gabriel umpo naman sa kuda ni guys okay jud okay lagi ang operasyon ni Papa Gabriel iba kung di may pasagdas Ginoo what ko dari guys na is operating room ito so Lord kalitra Kazo guys grabe hindi ko magdahom A few moments later. So guys, muna si Zaag nakuha sa operasyon ni Papa Gabriel kana gallstone kung si Zaag isa nis mga hinangdan nga nung nagsisakit agi sa tijan and karip ng gallbladder yeah so guys si gallstone kari may gallbladder and kari mana appendix ini guys ya mana sija kalau Ginoo natangtang na gadin taon wala magsuog jang tijan katog na kalbaan na ganiha uy kay maro masag nagsalimuang pag mag-opera ipek detos anesthesia parang adeka gunaan sa oh Lord ang ganin taon kinaulian na semua nasiza guys muna hinangdan nga nung nasigsag
kilid ugti dyan ipapagabril ka ni sila kanina. Vera mis gawas kay puno ng mga kwarto. Tulog ng tao. Diyan. Yan na guys, naguman nag-operas pa pag-abang.